Maayong adlaw dinagat na niya kita karon sa PPA Surigao City aron pagkasaksihan ang formal nga pagpanglargas sa mga seasonal workers padulong sa South Korea. Tataw nga kalipay ang makita sa 42 nga mga dinagat ng seasonal workers nga nagmalampusong gideploy karong adlaw, Abril 8, 2024 isip usa ka mga mag-uuma padulong sa nasod sa Korea. Kini agig pagtuman sa usa ka programang remedy sa panginabuhian sa provincial government ubos sa pagdumala ni Governor Nilo P. Demary Jr. MPM, pinaagi sa paningkamot sa buhatan sa Migrant Office sa pagpanguna ni Migrant Office Administrator Ivy Vergara Ecleo, PBMLP National Executive Vice President Board Member Dick Victor Carmona ug sa suporta sa mga nagkalaing-laing ahensya. Lakip niini nga kalihukan personal nga giubanan ug gigiyahan ni Migrant Office Administrator Ivy Vergara Ecleo, Migrant Office Staff Girly Opsima ug mga kauban sa buhat ang mga seasonal worker gikan sa probinsya, PPA Surigao City hangtod sa Mactan Cebu International Airport aron masiguro nga walay mamahimong aberya ug malampusong matabangan ang matag usa kanila. Karon ato ang gihatod ang 42 ka aplikante padulong ngadto sa Yongwol, South Korea. So ako alang last message ani nila nga inigabot didto na briefing naman sila, napidos naman sila many times. Magtinarong, mauli sila og balik, kay kung i-request sila o i-endorse sila sa ilahang employer, mubalik na pod sila dito kay para man sa kayuhan sa tanan dili ra man ni sa inyo, una-unaon ninyo nga kini nga programa para sa mga dinagat non, para sa Dinagat Islands og dala nato ang Pilipinas. Og daghan kayo salamat kang Governor Nilo Demary, tanan board members nga nagpaluyo ani, kang board member Carmona, daghan kayong salamat sa tanan sa Migrant Office, sa tanan nga nisuporta ani, daghan kayong salamat ug mao ni atong first batch nga mapalarga kumang adlaw. Magpadayon ang maong programa sa paglihok ug pagprepara sa mga mosunod nga mga batch sa seasonal workers agig paghatag kahapsay sa kinabuhi sa mga dinagat nun ug makalingkawas sa kalisod nga gibati. Karon sa akong paminaw karon reg, di pa mi katuo ba nga niabot na mi sa point ba nga nanagid mi diri tinuod na gid ni kanang mga doubters sa mo. Sorry, konsulti na ako sa government sa labi na sa mga naglihok ani gikan kang Sir Dicar, kang Ma'am Ivy, labi na kang Gov. Demary Jr. Nga walay sawa sa pagtabang sa mo gikan sa from day 1 hangtod karon na nami diri gobwa mura gyud mo isulti tarongon na mo ni gikan karon gikan sa day 1 nga trabaho na mo padulong sa paguli sa among paghuman sa among kontrata kay para pohon-pohon bod makabalik pa mi tapos og daghan pa mosunod nga batch nga mosunod pa ani nga kuan dili lang kami. Para sa uban pang detalye, kanunay lamang magsunod sa official Facebook page sa PIO Dinagat Islands. Alang sa Dinagat News, kini si Lawrence Menidia reporting.